Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka na kung tanado. Kumusta? Pasensya kayo nga wala ko maka-upload kaghapon no, kasumpay sa laing drama. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa, akong basahon ning nay nag-comment si Hasido. Interesting ni nga drama, hinaot nga consisting ang pag-upload. Salamat Alex. Salamat sad no sa pagpaminaw no. Hasido, thank you kayo. O kang Ikilex, nice na sadong Lex. O salamat kayo sa pagpaminaw. Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. O kang James Savero. Oy, lahi na pud ni unsa ni nga drama ang napulian ning drama. Ang napulian ni kadtong ikaw akong unungan mo to iyang gipulihan no. James Savero, thank you kayo sa pagpaminaw. Ug uban nga nasunod aning dramahan no, salamat kayo sa pagpaminaw. Ug kang sa akong ate Silistano from Anahawan, Southern Leyte, salamat kayo sa pasunod ng community sa akong mga upload no. Gikan sa ring drama, salamat kayo sa pagpaminaw. Ug karon ay padiyog ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung nakipagong i-upload no ng mga sumpay nga drama bay no. Ita maglangan niya ang laing sumpay ning Sugilano. Inawaman nga pangandoy. Di kong busog din kay murmag kanang naglabi ang akong kahadlok. Usa may mo kadlukan. Uy nga, dili man ikay akong pabayron. Simba ko, kuan, may dadong bisita sa papa ni mo din dipita ba? Kung saan ka ko niya kung iya ko makita. Ha? Muna, sige na, Hazel. Di lang ta din Di lagi ko mabusog kay maglabi ang akong kahadlok. Oh, may auto nga pag-umisod. Mabiya ta din Tanawa, nahadlok sa rinong ka. Nakaila ka niya itong auto nga bagong misud? Murag auto ni Papa. Unsa? Sorry ha. Nga naman? Wadayon ko maminaw ni mo. Sus, kunamtan pa kitang Papa dito. Ako gimala. Nga naman? Di ko maalakot nga maigo mo ko sa mo. O di pagid ko maka-appeal sa contest. Paita ka, no? Maog hani nga nangayo og sorry ni mo. Sagdi na lang to Sige na, kao na. Wa para ba kay pamahong? Ikaw di ay? May uban ko ni mo. Di magsawatan daw, ha? Abi ni mo, pag ko magdahom nga magkita ka din Ako sa... Marag, doon na kay purpose ang nahitabo ron nato. Purpose? Uyab na mo si Karen? Di uy. Nga nung, wa man ka manguyab niya. Nga ka mo may nagsigi kuyog dito sa ato. Di ko gusto mabaldang akong pangandoy. Ako lang rabaning hinuwaman. Ha? Bitaw di lang ko gusto nga masagulan og problema ang akong pagtuon. Problema? Ano, di ba problema ng uyab-uyab? Labi na mo inter ang selos. Sos, nagtalang nagubot. Pero may gusto kang Karen. So, lang nga amigang akong pag-ila ni Karen. Ikaw? Nga naman ko? Doon na ka na sa'yo uyab din Dili may tabong manguyab kog taga Manila. Dagan mo mga dato dinis Manila. Unya, kay wa man ko'y gusto nila. Wa kay ginagustuhan nila nga sa tan-aw nako. Pulos mga gwapo man, ang imong mga higala. Kay dato ko sila. Doon na naman ko'y nagustuhan, Milan. Uy, kaswerte sa'yo mo nagustuhan, no? Wa man tingali siya gusto na ako. Ha? Uy, kayo kong duklo na ng imong nagustuhan. Wa siya gusto ni mo? Imo siyang duklon? Akong duklon. Buang siya. Wa siya makagusto ni mo. Dukla imong Ha? Sige na, oy. Sige na, tiwas na diya kaon. Joke na itong ako, oy. Hazel. Nganong bikunitan man ima kong kamot?
Naibaw ka ba unsa gyoy tinuod kong gipati diha nimo? Na-fall ko nimo. Milan, Yes. Mo na tinuod kong gipati diha nimo, Hazel. Pero ako ning gidinay. Hugod kong gidinay tungod kay nahibaw ko. Ako ray sakitan kung akong hatagan o kagawasan nga mulambo kining pabatian. pugngan di ay nimo nga malipay ang atong duha ka kasing-kasing. Dili ko angay nimo. Kung naingnan ko ikaw nga wa kay katungod aron pugngan mo ang maumong pagbati. Managsama nga atong gibati, Milan. Ug ang akong kugma diha nimo, dili mo ilaon sa may imong kahimtang. Atagi kagawasan ng imong kasing-kasing nga mahigugma. Kay andam kong tubangan ang maumong pagbati. Sakitan lang kita. Mahimong tagoon taon na kining atong gibati. Ang importante, nga naipaw na ko nga naigugma ka na ako. Ug naipahusap ka, nga I am head over heel nga nailove ni mo. Kani ato pa. Hazel, I love you, Milan. love you too. Hazel. I'm so happy. Very much happy. Okay, naot nga. Dili ka dagon sa kahadlok. Nga dili mo buhat ang babag sa duha na itong kapagpati. Ang managlahi na itong kahimtang. Kay para na ako. Parehas na kita. Pulos ta pobre. Pulos ta dato. Wa na'y bawi ay ha. Anugon gid uy. Oh, nganong naanugon man ka rin? Anugon gid lagi na nga wag gyud ko'y cellphone. Kay kun doon na pa. Sayo nagkikina ko matawagan si Milan. O pangumustahon ako. Bitaw no. Unsa ka tahoy kahimtang sa akong anak didto sa Manila. Wa baka ron siya gutmi. Dili gid noon mahitabo nga magutman sila nang. Kay do naman sila kwarta nga ikapalit og pagkaon didto. Nag-abang mangani ko na sila bay. Basta ako, gituman gyud nako ang akong gisaad sa akong anak. Nga matag adlaw, magluhod gyud ko nga maglakaw paingon sa altar. Aron tabangan si Milan nga dili magkalisod-lisod sa contest. Husto! Oh, ngano ka rin? Ako din ang yung sinoy butoy na nga tawgon si Senyorita Hazel. Ha? Nganong tawgon man ni anang butoy si Senyorita Hazel? Ay, wa man sa day mahibaw si Senyorita Hazel nung tuwa sa Manila si Milan. Ay, di sad ko gusto nga masayod si Senyorita Hazel nga tuas Milan dito sa Manila. Kay tingalig siya lang unya makaamong aron bunogon sa Milan. Tuod nang no. Ayaw lang ka rin. Ayaw gyud hangyo katong gingan nagbutoy. Ngalig espiya pa unya to siyang ni Senyor Emilio na. Pero gusto gyud kong magkakita mi ni anang butoy. O sa may imong nakuhang theme sa essay writing contest. Sa iyo na kayo na kong ma-imagine. Ha? My hometown. Wow! Daghan kay kag mahulagway, ana. Ang mga kaba-kaba. Gusto ka. Ingon man ang mga natural resources nga sa ato ng probinsya makita. O, ikaw, Ako? nakadugang ka sa kanindot sa itong probinsya. Ang imong kinatawanan nga malipayon kayo kung makadakop kog nindot kayong kolor nga kaba-kaba. Kani adto pag yun ay ka nga. Doon ay pagbati na ako, no? Yes. Ang imong kahumot, di gid mawa bisag mupauli ka na sa inyo. Ako ning mabawon hangtod sa kong pagkatuog. Ayaw gid padaog sa imong kahadlok ha. Nga tungod kay managlahi ang atong kahimtang. Wa na tay katungod nga malipay. Mahal ka kaayo na ako. Mahal ka sab kayo nako. Mahal.
Unsa to? Mahal. Mahal say akong isangpit nimo ha. Malipay ko. Mahal na kayo na ako. Mahal sab kayo ka na ako. Ug karon nga nagkasabot na gid ang duha nato kakasing-kasing. Ako ning ampingan. Ako sad ampingan ang atong relasyon. Mahal anak. Pobre ko ha. Ayaw gid padaog sa kahadlok bisag dato ko ha. Mahal. Mayo kay niabot ka na. Nagpaabot ka na ako? Ganihara, Nga naman pa. kinsay imong kauban ganiyang buntag nga nanood sa usa ka mahalong restaurant. Imo kong nakita? Dili ako mo'y nakakita nimo. Ang atong company driver nga doon ay gihatod sa restaurant. Ako gid kay iya nakita. Dito na ba ako sa social hall sa among eskwelahan? Kay nagbunotay mi sa mamahimong theme sa among contest. Wa ka gyud niya makita ang imong auto. Papa, ako ra ba ko dunay auto nga pareha sa imong gipalit para nako? Ngano wa masiguro sa imong company driver? Kinsa gyud iya nakita? Wa ka mamahaw din sa ato ganiya. Dito ra ko mamahaw sa among kantin kay late na ko. Wa ko ikaw did-e nga mangimbitar sa imong mga higala. Pero kinahanglan pilion nimo ang pasakyon sa imong auto. Mangilang, Nang! Oy, Karen! Sa pinahitabo ni mo? May nakuha kong balita gikan sa eskwelahan, Nang. Oh, Sayo na kuno kayo ang tema sa contest nila ni Milan nga iyang suwaton. tinuod ba, Karen? Talagi! Mao'y nabunutan ko nun ni Milan ang tema nga My Hometown. Og nakasiguro ang ilang management sa eskwelahan nga makapatuyang o panindot si Milan sa iyang tema. Hala, uy. Maayo untain taon nga tabangan si Milan sa labang makagagahom. May lain pag ginay kong ibalita ni mo, Nang. Oh, unsa man na? Kauban ako sinoy butoy, Nang. Mangilang, Nang! Oy, Karen! Sa pinahitabo ni mo? May nakuha kong balita gikan sa eskwelahan, Nang. Oh, Sayo na kuno kayo ang tema sa contest nila ni Milan nga iyang suwaton. tinuod ba, Karen? Talagi! Mao'y nabunutan ko nun ni Milan ang tema nga My Hometown. Og nakasiguro ang ilang management sa eskwelahan nga makapatuyang o panindot si Milan sa iyang tema. Hala, uy. Maayo untain taon nga tabangan si Milan sa labang makagagahom. May lain pag ginay kong ibalita ni mo, Nang. Oh, unsa man na? Kauban ako sinoy butoy, Nang. Niya si Butoy? Hain man siya, Karen. Tuwa sa jeep, Nang, naglingkod. Ni Agi manggod siya og akong gipara. Karen ka nang, mahimo ba nga, kami rang duhaon na si Butoy ang magsulti? Ay, okay na kayo, Nang, uy. Mupauli na ko. Nagpaabot mo sinoy butoy sa jeep, Nang. Diyos ko, nasayop lang unta ko sa akong duda. Pero, nganong tuwa man niya ang malita? Aw, hinoon, mito umanggid ko ba? Nga wagyo'y tinaguan nga magpabiling tinaguan. Og tingali. Tingali panahon na nga mahatagan nagkahayag ang kalibutan sa usa ka bata nga gidawaan sa iyang kagawasan. Sa iyang mahayag unta nga kalibutan. May jeep nga naghunong sa unahan. Mao na tingali na ang gisakyan atong ginganlag Butoy. Ikaw ang gusto makisulti na ako? Ikaw si Butoy? Oo, ako. Ikay naghihipos sa usa ka malita nga imong gipahuwam ni Milan? Kipangutan ako ni Karen kung doon na ba ko'y backpack. So, nahinomdom din ko sa malita. Masabot kaayo nga giayog tipig ang maong malita. Gusto ka. Ako yung itaguan og maayong mga malita kay matod pa sa akong amahan. Importante kayong mga malita sa usa ka bata nga gidaw-an sa iyang kagawasan. Ang imong amahan ang nagpatago
Sa maong malita? Hain man ang imong amahan, ha? Ay, taon-taon na taon siyang ipahuway sa laing kalibutan. Ay, Unsa? Namatay na ang imong amahan? oh, pero nagbilang siyang mga kaligunan na mahimo kong ipakita sa matuod nga tag-iya. Nakaila ka ba? Kinsay gipasabot sa imong amahan? Wa ko makaila eh. Pero kung uting kayo natog ang mga papilis sa iyang gipatago na ako, tingmalig, mailhan ko siya. Nahibaw ba si Senyor Emilio sa maong mga papilis nga gibilin sa imong amahan? Wa oy. Mo'y hugot gyud nga bilin ni anhing tatay nga wa ko lang hatagan sa maong papilis. Gawas lang sa matuod nga tag-iya. Og nakaila ka ba sa bata nga imong gihisgutan? Ako lang tan-aw na ang mga papilis nga gibilin ni tatay. Nahibaw ba si Senyor Emilio sa maong papilis dong? Wa oy. Ako gining gitipigag maayo. Sa higayon nga mailhan mo na ang matuod nga nanag-iya. Mutabang ka ba? Aron mahibalik yun sa matuod nga tag-iya ang mga kabtangan nga siya yun mao'y matuod nga tag-iya. Andam gyud ko mutabang nang sobrang sab ang pagpahimo sa imposto. Salamat sa imong kaayo, Butoy. Magkita na tagbalik. Kadiyot lang ha. Ngano, Butoy? Kinsa man day ka? Inig-abot sa hustong panahon. Masayod ka rin kinsakit ko. Daghan kang salamat ha, Butoy. Isaad na ako. Wa kay laing sultihan ning ato karong gipanagsultihan. Makalaom ka. Yun dara. Kisa gatoy mo nga? Ako si Ilang. Ang akong cellphone. Mahal. Kanito ti paminahon, oy. Nga doon mo sampit ni mong mahal. Ay, makip ko, gipayaw sa langit. Ganahan ka? Kaayo. Ako, lagi ganahi. Nga naman, mahal. Ako na sa'y milupad pa yung sa langit. Pero kauban ka, mahal. Ganahan, di ko makauban ta, mahal. Magkita gyapon ta, di ba? Pahimos lang ganato ang higayon, ha? Nga ni Akapas, Manila. Kamay na lang ba yung panahon? Sunod tuig, graduating na ko. Nasasab ko. Pero, di gapon ko makibinyo ni mo. Kinahanglang tugbangan ko ang inyong kahimtang. Una ko tugti sa imong amahan nga, maminyo ni mo. Ayaw pagtuoan na, mahal. Say gayon nga gusto na unya ko sa akong pako. Kanang pagkalupad ko nga ako ra. Wala na makabuot na ako. Tinuod? Basta, ako ragi imong minyuan. Humana ka sa imong essay? Humana, o giapil ka na ako sa kong sinuwat. Tinuod? Girl, my heart. Giapil man ako ang mga kaba-kaba. Natural, apil gid ka. May leading lady. Bantay, ha? Lagi. Di ka matuo? Nga naman. Ako ipakita ni mo ang duplicate sa akong story. Ako mang gi-screenshot. Ngayon mo di ay. Nganong di man nga, mom to'y silbing duplicate na ko. In case doon ay problema, doon na dahil ko'y ikapakita ng copy, di ba? Bitaw, doon na sagbaya ko'y duplicate. Unya ako hiliding man sa imong story. Dili. Huh? Ikaw kay akong bana. Wow! Lupig ang story na. Boyfriend, girlfriend, magudang akong palutaw sa akong story. Ang ako kay married na kitang duha.
Maayo tayo matinuod, no? Ato yung tinudoon ha. Dili ka ko ipatyan sa imong amahan. Pobre gud ko. Nya, maminyo di kag pobre. Ako mang story ang atong gibasihan. Uy, magbuot na ako. Pero, ato bayag yung tinudoon ha. Tinudon yun basta ako'y imong minyuan. Ikaw lagi. Ang nakalisod kay naamgoy kontrabida ba ang matag story? Ug ang imo pag yung amahan ng kontrabida. Kinahanglan kita mao'y magbuot. Di kita may nagsuwat. Promise me. Ayaw gid pangitaglaing girlfriend ha. Kita na ba ya ha? Di lagi. Ako rin mo promise. Ikaw di ay. Promise to God and to you. Dili ko mangitaglaing bana. Ikaw ra gyud mahal. I love you so much, mahal. I love you more, mahal. Happy trabaho ni muli. Sunod ugma. Iyaw na ko buhi ibisay mong pag-akus na ko. Tapawa na ko. Ayaw na ko buhi iba. Paimusla na ito ang atong moments. Nganong karon ka lang mauli, ha? Karon ang deadline sa among story o nag-ihay pa mig-submit. Gingnan ka na ko. Ngayaw ipadayon ang mong contest. Pero nagtuman ka gyud sa imong gusto. Usa ka dakong challenge ang maong contest pa. Labi na gid kong mudaog ko. O pilari premyo, ha? May mong hatagan ka na ko balor sa inyong premyo. Basta imo lang yun untang gituman ang akong gusto. Nahuman ang among contest pa. Amo nang nasubmit ang among story. Ug magpaabot na lang mi sa resulta. Ha? Bugo ka gyud, Hazel. Unsa? Wa gyud maabot sa mong utok. Nagihimo lang mong pahoy sa tag-iya ng publishing firm. Bahala nag-unsay ilang motibo sa tag-iya. Ang importante nga naka-deliver mi sa gusto nilang mahitabo. And for me, the contest is a great challenge. Mudaog man ko o dili, ang importante nga fulfilled ko sa akong dream. Ha? Unsay buot mong ipasabot? Sangko sa langit ang akong kalipay. Ngano? Tungod kay nahuman ko on time sa akong story. Hazel, ayaw gyud kalimot. Ako'y magbuot unsay mahitabo sa imong kinabuhi. Unsa? Sa igayon nga mahuman ka na sa imong pagtungha. Sa igayon nga magkauna-una ka na sa pagminyo. Ako'y mangitag lalaki nga imong ikauban. No. Angat talang ka. Busa ako'y magbuot kin sa imong pagaslan. Pero masiguro na ko nga dili maadto sa lain nga akong napundar nga katigayunan. Kana mo itiman eh. Mupauli na may uma. Imo na kumpiyaan. Doon na ba ko'y gipangandoy nga kinahanglang maangkon gid nako, mahal? Sa higayon nga maangkon ko na nga akong panganday. Wa na'y makababag sa itong mga saad. Minyuan tagit ka. Magpaabot ko ha. Paabot tagit ko. Pero, nahadlok ko sa bahat ni Papa. Unsa man? Siya ko na mo pili sa mamahimo na kong bana. Nahiba ko. Naniguro lang ang imong amahan. Pero imo nang discretion ang akong laukman. Andaman kong muuban ni mo bisag unsay mahita po. Ayaw. Ha?
Di ko makatugot nga magiguban ka nako nga mag-antos ka lang sa kalisod. Andam kong makig-unong nimo. Dili ka lang malayo nako. Mahal ka kayo nako. Sabi ni mo, dugin akong in love ni mo. Pero gipugos ko lang nga akong kaugalingon sa dili pag-angkon kay wapa ko'y kapasikarpo ni mo. Pero ang tinutunay day, nga pagbati, day gid ay matako, no? Hinungdan nga, wala na kong makapugong sa diyang nakita tagbalik. Gimingaw pa ikay ko ni mo. Ako sab. Ikaw mo ay unod sa ako mga damgo. Kanang matuhog na ko. Pero mahal, kinahanglang di na magpadaog sa mando sa itong kasing-kasing. Kung maminyo na niya ta, ikaw, og ang maabot na itong mga anak mo ay taganaan ko. Dili man haruhay pero maayo nga pagpuyo. Ingon ni Ana nga kung ko alang sa umulon kong pamilya. Og ikaw ang gusto kong ikauban sa umulon kong pamilya. Mahal. Agwanta lang muna. But rest assured, I will do everything to have you in my life. Nang sa sunod adlaw ni Anas Milana. Sa sunod adlaw pa di ay? Aw, ingon man to sila nang ugma pa man sila mo sakay sa eroplano. Oh, basig ni ana to sila ugma. Ambot lang nang uy. Pero labing maayo kon ugma ni ana gid sila. Gimingaw na ba ako sa kong amigo na. Hangtod ko day, oy. Gimingaw. Nakay ko sa akong anak. Mingawon yung kang Milanang. Kaya na yung tayo mo paraig ni mo. Maulagi, oy. Maayo ang tag. Mahibaw ko kanus agad mo pa uli si Milan. Aron ako diyang siyang lutuan o pansit. Ayaw ka balaka nang. Mo balik man ko sa eskwelahan karon. Ako nang siguroon kanus agad siya mauli. Urag layo na lagi ning atong nadaganan. Asam ta? Mamalitag sinugatan para ni nanay nimo. Unsa? Dili lang ta mamalit dito sa Manila kay tingaling makit-an tang papa. Ay, Hazel, ayaw na lang paggasto eh. Nakasiguro ko nga malipay gyud imong nanay kun may mahinumdum niya. Kakita ka sa dihang ako siyang kipalitan og iyang isulob sa inyong graduation kaniadto. Migilaw ba yang iyang mga matas kahimot? Bitaw, malipay gud kay nanay kun dunay magkuna-una niya. Kani-kaning dadan ako siyang pan. Pwerte na gini pasalamat nako kay ako siyang nahinumduman. Kaswerte ni mo, mahal. Nga naman. Tugod kay doon na kainan. Labaw kang swerte. Nga naman. Kay doon na kay amahan nga dato kayo. Makahatag siya sa tanan na mo gusto. Lahi ginang inahan kung mao'y magpangga sa ilang anak, mahal. Ang amahan, kutob na na sila sa paghatag sa imong gikinahanglan. Pero ang gikinahanglan kong pagmahal sa usa ka inahan, mao'y akong gikamingawan. Bitaw sabno. Kung buhi pa tingali si mama, mulaban gito na ako. Labing siguro, pirmi gud niyang awayon si papa, kanang sobrang niyang pagigpit na ako. Wag ka pangitaas mong man? Nanangid magkuko niya, nga ko sa eskwelahan. Uy, unya, tingalig giadto ka sa inyong eskwelahan. Mahal, mahimo ba? Dili na magkunahuna ni papa. Mular ka na ba ka ugma? Dugay na sa tandi magkita. Di ka makahangyo ni papa ni mo nga. Mubakasyon una sa asyenda. Tingbo na ako nga akong pagpanangit niya. 1 year to go, ug makahuman ako sa akong college. Mahimo na ko manangit niya nga mubakasyon sa ato. Tinuod? Lagi. Malipay ka? Of course. Mahatag ko na gid nimo ang tanan akong hinimo nga kwadros kaba-kaba. Wow! Excited na kayo kung makakita sa mga kaba-kaba.
Ngano kang do na magi pobre og dato, no? Mahal, Kung parehas pa lang ang tanang mga tao, dali ratang makminyo. Shit! Nga nung dili ko man makontak si Hazel. Ganiyar kay kung nanawag sa cellphone pero sige lang busy. Hain man kaya si Hazel. Doon ta ko ipaila-ila niya nga anak sa inilang businessman. Pero dili ko siya makontak. Mularga na ba kini sa Amerika? Matod niya. Adto siya silang eskwelahan. Ako siya kapason dito. dinhi, libre kayo tang mamili sa gusto na tong paliton. Ang nakadaot lang kay wa ko'y kapalit. Kay nag-ingon magud ko nga ikay mo palit. Gusto kong magdakag pasalubong ni nanay nimo o mamalit sabta para imo. No, Unsa? musugot ko nga dadaan ni mos nanay. Ayaw lang ko. Nga naman. Mayon tag wa pa tay relasyon kay mahimo kong dawaton unsa may imong ihatag nako. Pero mahal ka gud nako. Og di ko gusto nga makaingon ang mga tao nga gipahimuslan ti ka. Nagtuo sa ay ka. Nga motuo ko, anak. Basta laing paminahon. Di ko gusto nga magbawag ta. Nga wa tay remembrance. Ang nalambigit na itong mga kasing-kasing, dili din na remembrance. Mahal. Nahibaw ko nga kinasing-kasing ang imutinguha ka rin ako. Pero, mahal, ayaw na supakan nga kong prinsipyo. Okay na, mahal. Nakasabot na ko nimo. Misa mo tang akong love nimo. Agbayan ka na ko, ha? Total, ugma, manarag ka na ba, Emi? Buhata ang gusto nimong buhato na ako, mahal. Dili takit kapungan. Ayaw, sab. Ha? Gusto kong ihatod ko ikaw sa altar sa kaminyoon nga virgin ka pa. Nayapag naman tao ng tawahan na, oy. Dali na, oy. Agpahidayon ko. Tabangi ko pili para ni nanay nimo. Ni ana gidugma si Milanang. Tinuod ka rin? Lagi. Pero murag magabian pa sila sa pag-abot din hinang. Oh, arigid siya man ni hapon. So, kinalan lutuan akong pansit ang akong anak. Ako nalay palit nang. Ay, ako na lang, dayoy. Nahibaw ko daghan kag trabaho sa inyo. Igo na nga, giubanan ko nimo sa pagkatog. Sige nang. Tabangan na lang ti kagluto. Oh, sige, maipa. Aron anil lang sad ka man ni hapon. Ayaw nang, uy. Oh, mo kong balibaran? Tingalig mo gusto ni Milan nga kamo mo magsaw. Ay, ako balibari day ka rin, ha? Basta lagi, ugma. Anhi ka man ni hapon sa bay. Pero, huwato na to si Milan. Sa'yo mong magikan pa sa airport? Oo? Huwat ako, ha? Nga naman. Ihatod ta mo. Ha? Uy, di mahibong sa papa ni mo, nganong sayo kay Kamulakaw? Ako na mahibaw mga tarungan ni Papa. Basta, huwatakit ko, aron ako na imuhatod ninyo sa airport. Murag doon na may nakontak si ma'am nga muhatod na mo sa airport. Kung doon na mo yung nakontak, ikaw na lang sakay sa akong auto. Mahal. Last na lang natong panagkita. Ibo pag yung balibaran? Sige. Ako lang pasablon sa ma'am. Mahal. Mahal? Ang sinita mo, anong seryoso man ka? Doon ako ihangyo ni mo. O ayaw lang ko laina sa pagsabot, ha? Unsap na.
Ayaw lang insultihin si Karen na nakita ta kiniya. Ha? Nga naman. Nagduda bangkot ko. Nga siya'y musumbong ni papabahay na itong duha. Nga permitang magkita. Nagduda kang Karen? Permi manggugong igunog istorya ni Papa. Sa dito pa siya sa ato. Wagoy lang ikasulti si Papa kung muato na siya sa bahay. Managana lang ko. Okay, mahal. Di na ko tuganan si Karen nga permitang makita. Nganong dili ka makontak sa imong cellphone? Ha? Tingaliglayan ang imong mga lakaw nining nangagay mga adlaw, ha? Ugma mukuyog ka nako. Sayotang manglakaw. Pa, mamalik na ang bisita namong taga Canada ugma. O kinahanglang sayo pa, tuan na mi aron mo pagi kanila. O kinsa may imong sundon? Ako? O kanang mga buwisita ninyo? Pa, gikinahanglan kayo na ako ang maong contest. Maunay pagpakita na ako sa akong katakos. Mahimong sa hapon na lang taman lakaw. Ayaw lang ugma sa buntag sa iyo. Sige lang yung kang balibad sa kong hangyo, ha? Dili baya pa. Naatul man good. Ayaw ko hatagig yun niya ng rason, Hazel. Kinahanglan mo uban kagyod ako ugma sa buntag. Pa. Ayaw na pangatarungan pa. Ugma, mukuyog kagyod ako. Ay, samay ako buhaton ha. Ako lang ang akong mahal. Ako lang siyang pasabton nga nung dili ko siya mahatod. May nanugtog sa pultahan. Tingalig si Papa na sa turon. Unya na lang ko manawag sa akong mahal. Pa? Nga no? Ugma na lang tas hapon manlakaw. May dinalian ko no silang lakaw og mas buntag. Kinsa magud ang imong ipaila-ila nako pa? Mahibaw kara ugma. Makita ko na gyud ang akong anak ugma. Hapit na Milan. Hapit na gyud mo abot ang kamatuoran. Taas na sad ang imong pag-antos dong. O gusto kong mahatagan na kinig katumanan. Huwag ka makatog sa pagpinaabot ni Milan, ha? Naghinam-hinam na gyud ko makakita sa akong anak ka rin. Karon pa man tayo malayog dugay si Milan, no? Oh, mao gyud. Wa gyud ko maanad gud nga malayog dugay nako ang akong anak. Konswertihon si Milan nang mauni makapausab sa iyong kinabuhi. Do na pagyoy mas labaw pang makapausab sa iyang kinabuhi ka rin. Ha? Bright good si Milan. Laliman ka. Hapit mahuman ang iyang kurso tungod sa scholarship. Bitaw nang, no? Maugid na'y nabiliban ako ni Milan. Gamay na lang panahon ang antuso ni Milan ka rin. Gamay na lang yun. Mahal, huwag ka kuyawi. Nga nang kuyawan man ko. Tingalin doon na yung makakita ni mo nga ako'y kauban ni mo. Unya mo sumbong ni Papa ni mo. Di ba ako gusto nga madapatan kasi mong amahan tungod ako. Ayaw pa ko na anak. Way nakailan ako din nga anak ni Emilio Escudero. Unsay mo kalibutan? Ilado ba yung imong amahan din eh? Mahimo bang dili ta mag-istoryag pati? Inigbiya ni mo na ako karon. Dugay patang makita balik. Wow, sa ka makauna-una pagbakasyon sa ato. Feeling na ako. Gamay na kaayo ang kalibutan alang natong duha dito sa ato. Ha? Sigurado man gyud ko nga gipabantayan ni Papa ang tanan ako mga lihok. Ug kana si Karen, mao'y akong gitudahan. Buotan ba Karen? Natural. Magbinuotan gyud siya nimo. Aron ni imong pansinon. Ha? Ikaw gyud? Ikaw ra ba akong mahal?
Basta paya gyud ha. Ayaw paya gid patintal ni Karen. Wa mo gani ko matintal nga wa pa ko'y mahal. Karon na hinuon. I love you. Love you more. Tingalig pugson ka ni Papa nimo. Aron magpagkasal sa anak sayang kaubang businessman. Di siya kapugos na ako, no? Unya pugson ka gyud. Mulayas ko. Sa Lo, ano may katawa man ka? katawan na nun yung reaksyon. Ngano gutong mulayas ka? Basta, dili na ko pakita ni Papa kung iyan ang buhaton. Kung mulayas ko, dili na ko ni mo salbaron. Nganong di good. Pero, mag-antosab ka, parehas na ko. Di man ko mahadlok makikuba ni mo. Ngano man? Bright good ka. Natural, mangita gid kag paagi nga dili ko mag-antos. Ini-graduate na ko sa college. Mangita ko trabaho. Aron kon, asa ka man paingon. Magminyo na yung tanduha. Sayo ha ni mong nangandam nang. Ay, nang limpyo lang ko, Karen. Aron nag-abot sa akong anak, makapahuway dayon siya. Kaswerte ba yung Milan, uy? Nakainahan siya ni mo nang? Maswerte ko, nga nahimong inahan ni Milan. Laliman ka, nag-eskwela si Milan nga gamay, ragid ko gasto. Bitaw nang no? Naluoy lang ko na itong bataa, oy. Kaya nakasabot kit sa among kapobre. Maayon tag si Milan mo'y makadaog sa contest nang no? Kay dollar good ang premyo. Maayo lagi untag si mo daog, oy. Kinahanglan gyud nga modaog si Milan nang. Kay sobra kaayo imong sakripisyo, uy. Laliman ka? Sayo gud kaayo kang musimba nang. Unya magluhod pa gid ka nga maglakaw pa ingon sa altar. Ay, ingon man gid tingali ana ang inahan ka rin, oy. Nga nagmahal ug nagpangga sa iyang anak. Gusto ko nga makatagamtam si Milan sa kaharuhay nga angay gyud niya. Mahal, lagi kamay na ko ni ma'am. Kinalang i-check in na ako ang akong ticket. Mingaw na sad ko ni mo. Tawagan lang dayon ko, aron mauwangin mo kami nga. Kung ako yung manawag, tingalig, masakpan kinao ni Papa ni mo. Di ba ako gusto nga madapatan kasi yung Papa? Ako lay tawag ni mo. Magpaabot ko sa iyong tawag ha, mahal. Doon na nabaya kay mahal ha. Siyempre, uy. Kung ikaw mao ang akong mahal. I love you. I love you more. Hihilak ka? Natural. Mingaw naman unya ko ni mo. Lingaw sa ko naman. Pero antos lagi doon na, ha? Kung mahibawa na gani ang resulta sa contest, adi ba yung gidayon sa Manila, ha? Unsa man day? Oo, magdala ibog anis Manila. Aron makita pagbalik. Ako na sa mga imbitar ni mo. Samot ko na kung mingaw ni mo. Basta, imantigid ang atong saad, ha? Nga magpinyo kita to, ha? Nang, naalagi sinagbutoy. Ha? Nias botoy? Tuwa sa danang. Kay wa man siya mobiya sa jeep nga iyang gidrivan. Uy, ako nung aton si Butoy ka rin, ha? Dini ka lang. Nagdali doon kang mianhi? Ay, tungod kay di ko gusto nga madunggan ni Karen ang ato panagsultihan. Musta ramang god kus malita, god? Karon man kuno mo abot si Milan. Unya nang. Ibalik ito ninyong malita nako. Ay, oo, uy. Amo gitong iuli. Kinahanglan gitong mauli nang ha? Kay, o ba ito gibutangan ako sa mga papilis nga gipatipigan ni tatay nako? Daghan ba ang mga papilis nga gipataguan sa imong amahan? Ubay-ubay gito nang, uy. Ug mao gito'y hugot niya tugon nako nga, wa ko'y laing hatagan adto. Gawas sa tag-iyas malita. Unya, nakaila kag kinsay tag-iya sa malita? Usa ka babae nang.
Pero upailara ko no siya. Dili ka ikaw mao'y gipasabot ti tatay nga babay nang? Amot lang mo to eh. Hinoon. Sa mga papilis nga gipataguan ni tatay nako. Tuwa dito ang ngans babay? Ngan? Mauna nang. Patanawaon niya ako sa mga papilis, Habutoy. Inig-abot sa hustong higayon. O kana sang wa si Senior Emilio. Sige nang. Ingnan lang niya ko ha, inig-abot sa giingon ni mo higayon. Tawag siya sa kong mahalay. Wapagod siya mubiya din sa airport. Wa ko na siya makita pero nanawag siya na ako sa cellphone. Nganong wa mo siya makaparihas ang mong kaimtang. Aron, dili mo kami mag-antos. Parehas sa morong giantos. Pero, mahal ka na ako, mahal. O tumanog din ako ang gihuwaman kong pangandoy ni nanay. Ako ganito manang, mahal. Mayo kay miabot ka na, Hazel. Nagpaabot dahil ka na ko pa? Bakakon ka naman di ay, Hazel? Ha? Bakakon ka! Papa, ganong imo mo kong giingnan nga bakakon? Tungod ka dili tinuod nga naghatod mo sa inyong bisita. Kunsa? Kinsa imong gihatod sa airport? Ang amo laging bisita. Kinsa? Mga kalasanos, mga kapalowers, no? At tangi o ayaw si Piata ang pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon. Hinawaman nga pangandoy. Salamat kaayo no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Padagday ko no o subscribe sa kong YouTube channel o subon ko. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.